May adlaw mga binati ug minahal kong matalumnon. Mao nay gahong kaduha nga project guys. Diri sa tuwang diri sa lungsod sa Matarong guys. Mao nay tuwang bahay nga ikaduha. Okay. Hamong ito guys. Mao nay susud. Katag pa guys. Pagi anta ba? Pagi ta ba? Magi ta ba? Hawa ko lo. Pagok na. Okay. Only guys. Naka sila nagtubig be. Manik CR. Kini be. Imulagaan sa Okay. kwan. So Ano ba to? guys. Basig balik ka ni mo wala. Ano ba basig balik ka? Pag kong pinasing. Okay na tabi. Pero kasi sili. Okay, marinig sa lang gamay. Ya, pero sa lipong dagway mo. Okay. Manik pinubri nga bay guys. Okay. Emon. Pilay mo dad. Ay, magsinod yun. Okay, marinig ko guys. Ito ang